unsa man di ay ang kahulugan, nganong ang mga tao gasinggit og peace. Kinong Dios, amo ikaw gidapit ining gabi sa adlaw nga Martes, alang sa pagdaig kanimo, ug amo gipataas ang amo mga kamot tuod kay kami nasayod nga ikaw lamang Ginoo ang bugtong lamang nga paglaom kanamong tanan. Busa tabangi ako Ginoo, salipdi ako sa imong cross, na dili ako ang makita sa mga tao apan ikaw Ginoo nagadala sa mensahe, maghahatag og pagdaig, maghahatag og training aron kami mahimong tinuod nga disipulo nimo. Kini tanan among gisalig sa ngalan ni Hesus. Amen. Mao ni timailhan nga tinuod ta nga sulugon sa Ginoo. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace. So karon atong hisgutan, mahitungod niining gitawag og peace. Unsa man ni sa Bisaya ning peace? Unsa man di ay ang kahulugan, nganong ang mga tao gasinggit og peace. Atong nakita karon sa atong nasod sa Pilipinas, kung naamo sa Manila, hilabihan ang kadaghan sa tao nga nagtigom, nagprotesta. Pero nagpasalamat ta nga bisan pa daghan kay mga tao dito apan nagpabilin ang kalinaw. Mao ni siya ang atong handom nga mo'y mutubo nato sa dihang ang balang espiritu magapuyo sa atong kinabuhi. Karon gusto ko nga inyong ipiyong ang inyong mga mata. Unya atong paghahuna-hunaon kung unsa ang mga lugar diin makabatunta ni ining kalinaw. Asa nato makita kining peace? Samtang inyong piyungon ang inyong mga mata, ako gipanimbaya ang ako mga kaila diha sa South Dakota nga si Tito o si Ate Alma Bagunok. Kauban sa atong mga kaparentihan diha, kauban kang Simon o kang Gaga, kauban kang Arlen o kang sa atong mga kaparentihan o atong mga kaila diha sa South Dakota nga nagasubaybay sa atong programa. Karon kung pangutanon ta mo, asa man ninyo makita ang kalinaw? Ako ning ipangutana sa una pa, ug dunay mga pipila ka mga tubag nga akong nadawat. Ang uban miingon nga makabatunta sa kalinaw kung naata sa daplin sa dagat. Kanang wisiwis bitaw sa hangin nga ang mga balod maglamba-lamba dito sa mga kilid. Diha ta makabaton og tinuod nga kalinaw. Ang uban mao na ilang istorya. Ang uban sa maingon nga nakabaton ko og kalinaw kun moadto ko sa desierto. Unsay but ipasabot niini? Meaning tuwa ka sa desierto, walay laing tao, ikaw ragyod, unya imo makita dito ang hangin, muhapak-hapak dito sa mga kahoy nga nagatubo ni ining gitawag natong desierto. Ang uban moingon nga nakabaton ko sa kalinaw, pinagi sa akong pag-adto dito sa lasang. Apan sultian ta kamo mga kapaglaong. Nakitang mga tao gusto makabaton og kalinaw, layo sa mga tao. Apan dili kini posibilidad. Nganuman, kay kitang mga tao naagid tay lain usab nga mga kapaglaom. So dili lang kita mao gani nga gihisgutan nato dinhi sa sinulat ni Apostol Pablo
But the fruit of the Spirit is peace. Nagpasabot ba ni siya nga dili ta magigminggol sa mga tao? Nagpasabot ba ni nga dili ta mukuyog sa mga tao? Ang pangutana karon, are you a person of peace? Ikaw ba usa ka tao sa kalinaw? Ang Greek word nag-ingon, ang Greek word sa peace, irene, o sa Hebrew gitawag og shalom. Ang shalom siguro mo'y pinakakumo na to nga madunggan. Pareha nang umuadto ta sa Israel, anang Sabado, ingnon ta nga Sabbath Shalom, meaning Happy Sabbath. So ang shalom nga atong gisgutan dinhi, naghisgot kini mahitungod sa kalinaw, mahitungod sa peace. Unsa man ay meaning sa peace? Usually in the New Testament, irene stands for the Hebrew shalom and means that just freedom from trouble, but anything that makes for a person's highest good. What else? Unsa pa yang ingon? Here it means the tranquility of heart which derives from all pervading consciousness that our times are in the hands of God. Sinulat ni Barclay. Pinagi siyang komentaryo sa mga sinulat ni Apostol Pablo diya sa Galatia. Unsa kuno? Kung makabaton ta og kalinaw, sa dihang ang atong kasing-kasing naa kan Kristo. Naa sa kamot ni Kristo. Doon ay tulo ka mga pictures nga akong ipakita karon na maghatag ka nato, maghisgot ka nato, pinaagi sa pagbaton sa tinuod nga kalinaw. There are 3 pictures of your life, of my life, that can relate to us how we can have peace. The first one is the biggest picture. The second is the smallest, the smaller picture. And the last one is the smallest picture. Now, unsa man ning gitawag og the biggest picture? Ang biggest picture, mauni siya ang atong kalibutan. Musugot ta og sa dili ang atong kalibutan na puno. Kung maminaw ta sa news, maminaw ta sa mga radio stations, atong mahibalaan ang gubat sa tibok kalibutan. Dili o donaryo ang gubat. How much does war cost? Ni atong gubat sa Vietnam, 500 billion US dollars ang nagasto. Ni atong Korean War, 336 billion US dollars. Ni atong World War II, almost 3 trillion ang nahurot US dollars. Ang nahurot tinagi ni adtong nga gubat. Ni adtong gubat sa Iraq, 2 trillion. Unsa ka-dangerous ang war sa atong mga civilians. Between 1900 to 1990, there were about 43 million soldiers died in wars. During the same period, 62 million civilians were killed. In the war of 1990s, civilian deaths constituted between 73 to 90% of all war deaths. What is the civilian experience in war? Unsa may nagtabo, unsa eksperyensya sa atong mga katawhan, sa atong mga igsoon nga tuwa sa tibok kalibutan nga nakaagi sa gubat. They are shot, they are bombed, they are raped, starved, and driven from their home during the World War II. 135 civilians died in 2 days in the fire bombing of Dresden. A week later, in Pforzheim, Germany, 17,800 people were killed in just 22 minutes. In Russia, after the 3-year battle of Leningrad, only 600 civilians remain in the city that had held
a population of 2.5 million. 1 million were evacuated. 100 million were conscripted in the Red area, in the Red Army, and 800,000 died. Pagkadaghan mga igsoon kapag laon. Ingunani ang kahimtang kung dunay gubat sa kalibutan, kung dunay gubat sa usa ka lugar. Civilian, maangin. Ang mga katawhan nga tuwa dito, magtutuo man og dili, maangin. Tungod ni ining gubat nga atong giapelan. How does war affect children? More than 2 million children were killed in wars during the 1990s. 3 times that number were disabled or seriously injured. You name it. It's mind-numbing. Too much number to complete for killing innocent lives. Are we not following the Prince of Peace, which is Jesus Christ? Di ba si Kristo maoy atong prinsipe sa kamatuoran? Kung atong basahon ang sinulat sa Juan 14, versikulo 27, Peace I live with you. My peace I give to you, not as the world gives, do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. We have all kinds of peace monument human sa gubat. Bisan asa ta mo paingon, bisan dinhi sa Cagayan de Oro, doon ay monument dinhi human, mahuman ang gubat, trahedya na mahitabo sa atong nasod. Atong gihatagan og kalinaw ang mga pamilya nga nangamatay. Mauni siya ang atong gihisgutan, mahitungod sa bigger picture sa atong kalibutan. Karon, kung mauna sa bigger picture, unsa man ang smaller picture. Ang smaller picture, mga kapaglaom, mauni siya ang atong relationship sa atong isikataw. Relationship sa atong pamilya. Relationship sa atong asawa. Relationship sa atong mga anak. Relationship sa atong katrabaho. Relationship sa atong silingan. Relationship sa atong komunidad. Apan sa dihang muli ka sa imong balay, tuwa dito ang imong silingan nga nag-ilog mo sa utlanan sa imong yuta. Sa dihang mo adto ka sa imong opisina, tuwa dito sa pultahan ang imong kontra. Mo na imong ka, dili na lang ko musimba kay niya ang akong kontra sa among silingan. Wala ta makabaton sa kalinaw. Tungod kay kining smaller picture nga niya karon. Mao ni ang atong mga kailang. Mao ni siya ang pinakasuod na to. Usahay ang pinakaligon kaayo nga maoy magharang sa atong kalipay, maugyod ang atong panimalay. Bisan pa ang atong mga asawa o bana, maoy maghatag na to og hindrance ngano dili ta makabaton og kalinaw. Mao ni siya ang pinakalisod nga pagsulay nga atong madawat kung kining smaller picture mo'y mahimo natong problema alang aron makabaton ta sa kalinaw. Are you a person of peace? Ikaw ba mao ang tao sa kalinaw? Naghuna-huna ba ka nga ikaw magasugod aron makabaton ang mga tao palibot nimo sa kalinaw? Doon ay istorya sa usa ka magtiayon nga dito sa nursing home nagpuyo. Sa matag gabi, sige silang kaway, buntag, udto, hapon, siging sininggitay. Baot og istorya, managtiayon, gaway. Hangto nadugay nga wala makaagwanta ang management o giingnan sila kung dili ka mo muundang inyong panag-away, papalhawaon ka mo dinhi ni ini nga institusyon.
Sa dihang nakadungog sila nga papahawawon sila. Ingon dayon ang babae siya, Joe, I think we need to pray. And Joe said, okay, I think we need to pray. Ingon si Joe, unsa may atong iampo? Ingon siya, mag-ampo ta, nga usa nato mamatay. Ha? Solusyon. Aron di na sila mag-away, dapat usa mamatay. Ingon siya, mag-ampo ta, nga usa nato ang mamatay. Unya, og mamatay na ka, muadto na ko sa akong igsoon, dito na ko mapuyo. Mao ba ni ang solusyon aron makabatunta sa paglaom sa kalinaw sa atong panimalay? Mao ba ni solusyon kamatayon aron atong hatagan og kalinaw ang atong panagbingkil? Mao ba ni siya ang giingon diha sa Galicia nga usa ka prutas nga mao ang kalinaw? Ang sunod, mao ang smallest picture sa kalinaw. Unsa man ning smallest picture? Ang smallest picture, mga kaigsuon, mga kapaglaom, kung ang bigger picture mao ang kalibutan, unya ang smaller picture mao ang atong kaugalingon. Ang smallest picture mao ni ang atong kaugalingon. Mao ni siya ang atong, it's our own soul. Kining atong lawas, mauni pinaka-kontra sa atong kinabuhi. Naminaw ko sa speech ni sa isuon sa atong presidente. Ingon din siya, pauli na igsuon ko. Kaya ang pinakadako nimo nga kaaway, dili ang mga tao, dili ang mga nasa Senado, dili ang mga Duterte, apan ang imong kaugalingon. Mauni siya ang pinakadako nga kontra sa atong kinabuhi, ang atong kaugalingon. Kaya nga naman, dili ta makabalo kung unsaon na to nga makabatunta o kalinaw tungod sa atong kaugalingon. Are you a person of peace? Ikaw ba mao ang tao sa kalinaw? Ang pangutana karon nga akong igabilin kanimo. Sa Pilipos 4:6 hangtod sa city, do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Unsa ko no? Si Apostol Pablo naghisgot sa teksto. Unya, ingon siya, bantayi ang imong kaugalingon. Be anxious about anything. In every situation, by prayer and petition and thanksgiving. Kay ang Ginoo maoy tag-iya sa kalinaw. Og siya mauray makahatag nato og kalinaw. Siguro ang uban ninyo nakaadto niini nga bridge, pinakailado nga bridge sa California. Mao ni siya ang gitawag og the Golden Bridge. Anong ako manigipakita? Tungod kay atong kuhaan og leksyon kining the Golden Bridge. Sa paghimo sa Golden Bridge, ang mga engineer, mga architect, sa dihang ila kining gihimo ang plano, dunay tulo ka mga bugat kaayo nga mga strategiya kung giunsa nila paghimo, kung giunsa nila pag-compute, aron muabot sila niining pinakagwapong nga tulay nga ilado kaayo didto sa California, didto sa San Francisco. Ang una, gihisgutan. Samtang gihimo, gihisgutan ang gitawag og dead load. Ang ikaduha, gihisgutan ang paghimo sa tulay. Ang gihisgutan ang live load. Ang ikatulo, mao ang wind load.
Nganong giapil man pagkwenta sa dihang gitukod kini nga tulay. Nganong gikwenta man kining tulo? Unsa maning dead load? Ang dead load mao kini ang tulay itself. Ang mga materialis nga gibutang, ang mga puthaw, mga simento, mga kabilya nga tuwa dito mao ni gitawag og dead load. Unsa maning live load? Ang live load mga kapaglaom mao kini ang mga sakyanan nga moagi dito. So gikwenta na daan kung unsa kadaghan ang moagi dito, gitawag og live load. Unsa maning wind load? Tungod kay ang San Francisco hilabihan kakusog ang hangin nga muwisi-wisi sa matag adlaw, gikwenta usab nga sa dihang mohapak ang hangin sa kilid ug dinhi sa pikas sa kilid dapat mutindog gihapon ang tulay. Nanong ako manigisgutan? Tungod kay ang atong kinabuhi, ang atong paglaom nga makabaton sa kalinaw sa kinabuhi, nagdepende ni sa gibuhat nga bridge. Kay ang dead load, mao kini ang atong connection ngadto sa atong Ginoo. Unsa maning live load, mao kini ang atong pagpakigbisog sa matag adlaw sa atong mga silingan, sa atong isikataw. Unsa maning wind load, mao kini ang atong unsa may gihimo sa mga engineers aron makatindog ang tulay pinaagi sa wind, gibutangan og mga bracing. Unsa man ang bracing sa atong kinabuhi, mao kana ang atong bracing, ang atong mga kapamilya, ang atong mga igsuon sa pagtuo, ang atong mga silingan, mao na siya ang atong bracing nga diin makabaton ta sa kalinaw. Kung naatay maayo nga relasyon sa Ginoo, vertically and horizontally, ngadto sa atong isikataw, makabaton ta sa kalinaw. Karon atong hisgutan ang ikaduhang topiko. Karong gabi, kanina atong hisgutan ang peace. Karon atong hisgutan ang lahi na sab nga topiko, mao ang patience. Pagpailom. Ikaw ba usa ka tawo nga kabalo mo pailom? But the fruit of the Spirit is patience. Forbearance, in other words. So ang pirmiro na itong gisgutan, mao ang gugma. Ang sinulat ni Apostol Pablo nagpundar gikan sa gugmas sa Ginoo nga gitawag og agape ngadto nato. So ang duha ka topiko naghisgot mahitungod sa atong relasyon sa Ginoo. Ang gugma o ang kalipay. Inner joy atong makuha diha kang Kristo. Ganina atong gisgutan ang kalinaw, peace. Ang kalinaw ato rang matagamtaman, atong makuha sa atong kinabuhi kung si Kristo nagapuyo nato. Karon kalinaw. Asa man ta makabaton sa kalinaw? Ako ning eksperyensya samtang bata pa ko. Ang tawag na mo ani sa amo plagtiki, sa uban gitawag og bila-bila. Kanang bila-bila, pwede na nimo niya tangtangon kanang ibabaw niya kung makita nimo. Ang ibabaw niya naana siya murag dahon-dahon, sa ubos niya na ligo na siya. O sa kapanahon niya na samtang ng eskwela ko, pobre man yun kaimi sa elementary pa mi. Usara man yun ang akong short nga para eskwela. Sa dihang o sa kaadlaw niya na sige manggaulan sa Pilipinas, nabasa ang akong shorts o niya wala na ko'y isulob. Di po ko ganahan nga musulob ug basa paingon sa eskwelahan. So akong gisulayan og pangita didto sa butanganan og shorts sa akong amahan kung naabay nataguan dito nga shorts nga wala na niya gamita. Tuon man, sa dihang nag-ukay-ukay ko dito, ako nakit-an kining shorts. Ang problema sa shorts, kay walay garter.
Huna-huna na ko kung ako ning isulo, base unyang matagak ni. Pero akong, huna-huna, usab, kung akong kuhaon tong basa, mas lisod to kaysa aning luag, unya walay garter. Pero kay naamay butanganan, kining gitawag nila og baksanan. Ingon ako nga pwede rani. So ang akong gihimo, nangita ko sa gawas, pag pangita na ko sa gawas, ang among lugar kay daghan man kay bila-bila, ingon ako pwede na ni. Kining bila-bila, pwede na ako ni higot. So ang akong gihimo, nagkuha ko atong mga bila-bila, akong gisumpay-sumpay, unya akong gibakos din Sa dihang naabot ako sa eskwelahan, tungod kay pobrita, wapo tayo pang snack. So dito ko sa pultahan, naggunit-gunit, nagtanaw sa mga kabataan, na akong mga classmate, ang uban, mga schoolmates, nga nagpalit og mga pagkaon. Sa dihang gibutang nako ang akong kamot dito, nialsa ang akong sinina, nakita ang bila-bila dinhi sa akong kilid. Naman ko'y bugoy kaayong kining classmates. Dili magini mo wala. Sa atong pag-eskwela, mga batanon o mga estudyante, naa magining bugoy-bugoy sa atong mga classmates. Nakita niya nga na ako'y bila-bila sa akong gibakos dinhi. So unsa iyang gihimo, iya kong ginuol, unya gibira ang shorts. Karon kay pagbira sa shorts, nangatangtang man ang bila-bila. So nahagbo nga akong shorts. Sa una manggod mga kapaglaom, wala may brief, walay inner nga ibutan. So katurag yung shorts. Naglibog ko kung asa akong tabon, ang ako bang naong o ang akong ubos. So ang nahitabo, ang akong ubos, akong gitabunan, ug ning paingon ko sa akong lingkuran, akong gialsa ang akong shorts. Dugay kay nako nauli ang akong shorts, kay naguba naman ang bila-bila, ako na pong gisumpay-sumpay ang bila-bila. Sa dihang nang uli nami, katong akong classmate nga nagbira sa akong shorts, silingan raman mi. Hilabihan namong away, sinumbagay minito, naabot minito sa kanal, dinusuay sa kanal, hangtod na dugay, naingon siya nga surrender na ko, di na ko musukol nimo. Sa dihang pag-uli na ko, nagproblema na ko. Giadto na ko ang akong shorts nga basa ra gihapon, dili gihapon magamit. Naghuna-una na ko, nga, basig na po'y mahitabo, unsam na akong buhaton na ni. Sa dihang nagsuro-suroy ko, palibot, nangita kong unsay akong mahimo. Nakitaan na ko ang halayan sa akong inahan. Dunay halayan sa mga sinina dito sa akong inahan, nga nuwa, naay sobra. Ingin ako, kini, maayo ni, akong gibali-bali hangtod nga naputol, unya mo'y akong gibakos ni, sa dihang nibalik ko sa eskwelahan, anang pagkaugma. Pag-abot sa eskwelahan, nakakita siguro ang akong mga classmates nga maura gihapon ang shorts nga akong gigamit. Ang akong gihimo, mga kapaglaom, ni sanig-sandig na sab ko dito. Kaya akong ipakita nila nga maura gihapon to ang akong shorts. Apan wa kay nakualsaha, kay base unyang makitaan ang alambre nga akong gibakos din So katong akong classmate nga bugoy nga human pag yun ako, gisumbagay anang kanang biyanging adlaw. Siya na po'y midool dito niya, iyang gibira na sab ang akong shorts. Apan sa dihang iyang gibira ang shorts, di sa kung saon niya yun ang akong shorts, di mangyong madala. Kaya nga naman, alambre na ang gigot sa akong shorts. Ako dahil siyang gipakita, pikat ni ara, kanangawa ni, alambre ni. Asa man ta makabaton nining paglaom sa kalinaw. Asa man ta makabaton niining pasensya na atong hisgutan karon. Are you a man of patience? Ikaw ba ang tao sa pagpailob? Atong basahon, ug balik ang atong bersikulo, but the fruit of the Spirit is patience. Kay ang prutas
ang batasan nga kung ikaw gilid sa Holy Spirit, kung ang balaang Espiritu nagapuyo kanimo, mao ang pagpailog. Ang pagpailog. What is patient, by the way? Patient is the ability to endure difficult circumstances, such as delay, suffering, annoyance without becoming angry or complaining. Sumala sa akong gi-experience ninyo ganina, na ako bang napakita ang akong pagpasensya? Wala. Kaya nga naman, ako siyang gisumbagay. Apan sa dihang akong nabatnan ang kaisog sa pagbutang sa alambre sa akong hawak, nakabaton ko sa kalinaw o pagpailog tungod kay si Kristo na ang nagpuyo sa akong kinabuhi. Atong hisgutan ang pipila ka mga pangitabo sa Biblia, kung nakabaton ba sila pagpailog o wala. Genesis 34, versikulo 35 o 25. Naingon din 3 days later, while all the men were in pain, 2 of Jacob's sons, Simeon and Levi, Dinah's brother, took their sword and attacked the unsuspecting city, killing every male. Ngano nahitabo man ni? Unsay nahitabo? Nakahinumdum mo nga doon na sila igsuon ang 12 ka mga disipulo nga anak ni Jacob. Doon na sila igsuon nga si Dina. Sa dihang nangadto sila dito sa usa ka lugar, sa dihang mo pa'y pagbalhin nila sa land of Canaan. Dunay usa ka anak sa usa ka dato dito nga iyahang gipanamastamasan si Dina. Sa dihang iyang gipanamastamasan, niingon siya sa iyang amahan, ingon siya pa, gusto na ko nga pangasawon si Dina nga anak ni Jacob. Pwede ba nga imo kong tabangan, nga moadto ta dito, unya, muhangyo ta nga akong pangasawon siya. Pero sa dihang miadto sila dito, nagkasinabot sila na rugay, nga pangasawon si Dina, ni atong lalaki nga naghilabot kaniya. Apan ingon, si Simeon o si Levi di mimo sugot, nga mga asawa siya sa among igsoon, hangtod nga dili ipatuli ang iyahang mga kaliwat. Og siya. Unsa ganitong pagtuli sa unang nga panahon, sa panahon sa mga Israelites, mao ang sulod ngadto sa iglesia sa Israel. So kung magpatuli ka, meaning gidawat nimo ang iglesia sa Israel, ang Ginoo sa Israel. So sa dihang gituli ang mga kalalakihan, wala pa mahuman, wala pa maayo, unsay gihimo ni Simeon o ni Levi, iyang gisulong, ilang gisulong kini mga batanon nga gipangtuli, og nangamatay ang mga gipangtuli. Pangutanon tamo, are you a person of patience? Makabaton ba ta sa pagpailob? Bisan pa kung kita gidaog-daog sa uban. Makabaton ka ta sa pagtindog sa atong tiil. Bisan pa kung ang mga tao nagtamay-tamay na to. Mauna siya ang Espiritu na mo'y magahatag na to og kalampusan. Ni ay usa ka istorya. Pansadili pa, sa usa ka tao anonymous nga nagsulat niini, one moment of patience may ward off great disaster. Tinuod na mga kapaglahom. Kung doon lang kay pailob, bisan gamay lang, tingali, dili makabaton og dako nga disastros. Ang pagkamatay ni Sir Ben, kung nakapaabot, nakapailob pa lang, o usa ka moment, tingali hangtod karon buhi pa siya. Usa ka panghitabo nga makita nato sa Deuteronomy 32 verses 51
to 52. This is because both of you broke faith with me in the presence of the Israelites at the waters of Meribah, Kadesh in the desert of Zin. And because you did not uphold my holiness among the Israelites, therefore you will not see the land you will see the land only from a distance. You will not enter the land. Pagkasakit nga paminahon, tungod kay wala makapailob, wala makaagwanta sa mga hunghong, sa mga singgit, sa mga Israelites, si Moses. Instead, nga iya raon tang kuhito ng bato, iyang gibunalan ang bato. A moment of patience was not there. Sa dihang iyang gibunalan ang bato, maingon si Jesus, dili ka makakita, makasulod sa promised land. Apan makakita ka, ako kang dalon dito aron imo makita ng promised land, but you cannot enter the promised land. Siguro kamo naka-experience og sama niini. Naunta panalangin na, pero tungod kay nawad-an ta og pasensya, nahatag sa uban. Tungod kay nawad-an ta og pasensya, nawagtang ang tanan. Imbis nga panalangin na, nahimong bato ang panalangin. Patience. Patience is a skill that can be developed and improved through practice and awareness. So, ang pagpasensya, mga kapaglaom, kinahanglan di ay ni, ma-develop di ay ni sa atong kinabuhi. Unsaon man nga ma-develop ang atong kinabuhi, number one, we must have a perspective. If you are impatient with another person or group, try to take yourself out of your own mind and think about their perspective. Sometimes it's just good to sit back and get different perspective. Para kuno nga makabaton ta og pasensya. Sa di pata mo istorya, sa di pata mo kumbate, sa di pata mo sukol, ato sa una-unaon kung unsa man gyud ay ang iyahang tumong nganong iya maning gihimo. Unsa man gyud ay ang tumong sa atong iglesia nganong iya maning gihimo niining atong tawo. Dili ta mo pataka og desisyon. Kay kun atong mahibalaan ang perspective sa tao, ato siyang masabtan nganong iyang gibuhat ni. So, usa na siya kapagi, aron atong ma-develop ang atong pagpasensya. Ikaduha, positive self-talk. While you wait, talk yourselves up. Tell yourselves that you are doing a good job and that you can do this. Think about how exercising this kind of patience is making you a better person. Even put a small smile on your face to let yourself that you are doing a great job and practicing patience. Pagkaninda. Kung mawadaan na kunuta sa paglaom, di na ta makapaabot. Unsa ko no? Istoryahe ang imong kaugalingon. Na you are doing a great job by waiting. Sa imbisi, kung naa kay uyab, imo manggingad tuon. Basta dalaga pagulitao. Bisan pagdugay kay moabot ang babae, bisan tuwa ka dito alas 6:30, o niya ning gawas ang babae alas 7:30 na usa ka oras, gikan sa imong pag-abot dito, inig pangutan na ganina ra ka, maingon ka nga bago-bago ra. Pero usa na ka oras. Pero minyo na gani, bisag 5 minutos lang nga nalit, nganong dugay man kayo gisinggitan na dayon. Sulti ang imong kaugalingon na you are doing a good job. Samtang nagpaabot ka. Ikatulo, review the goal and expectation. When impatient does take us by surprise, we can take advantage of the moment to learn about ourselves. Ask yourself, what was my goal? What were my expectations? How much time or effort did I assume would be required to reach this goal? Ingon na ang pagkabot
aron makabaton ta sa pagpailom. I-review ang imong kaugalingon. Think about the perspective of others. Unya, isturahi ang imong kaugalingon nga you are doing a good job. Ikaw pat, distraction. Kining mga bata, kung walay distraction, magsigir na ingon nga, are we there yet? Sa dihang nagbiyahe mi ni adtong Biyernes paingon sa Zamboanga City, dili masayo ni kuyog nako ang akong anak. Naapami sa pagadian, mangutana na ako anak nga, Daddy, naabot na ta? Tunga-tunga pa lang. 1/4 pa lang, mangutana na, nakaabot na ta. Ginahanglan ko no, dunay distraction. Instead, on focusing on the journey, a long journey. Make yourself some distraction by listening to a good music. By making a plan out. Quick, streets out. Siguro, basa. Ako samtang nagpaabot ko nga makaabot ni sa Zamboanga City kay dili man ako yung nag-drive, naka-drive lang ko og pipila ka mga milya. Nagbasa ko aron ma-equip ang akong kaugalingon distraction ug ang katapusan distance. If immediately shifting the patience feel too difficult, consider getting some distance first. Kinahanglan mo palayo kung pananglitan. Di kinahanglan nga aron dili ka makabaton sa kaisog, sa kasuko, aron dili mo outburst ang imong kasuko, hatagi, change og scenery. Pahawa sa imong nabutangan. Aron ang imong focus mautro, unya dili ka makabuhat o dili maayo. Si Job, usa ka eksperyensya ni Job, siguro kung atong subayon ang tibok Biblia, si Job gyud mo'y nakabaton og pinakataas nga pagpailom. Kung atong subayon, pag-abot sa iyahang usa kasulugon, niingon ang iyang sulugon, Job, samtang nagdaro ko dito, when the Shebims ridden them and took them away, they killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. Pila ang namatay aning panahon na? Now there was a day when his sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house, and a messenger came to Job and said, ang imong mga ipamilya gikuha. Unsa pa yun, sa dihang tiod-tiod, niingon na po siya, while he was still speaking, another also came and said, the fire of God fell from heaven and burned up the ship and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you. Pagkalisod sa eksperyensya, ang tanang butang ni Jacob, nawala niya, apan nasuko ba siya? Niya pag yun, while he was still speaking, another also came and said, the Chaldeans formed 3 bands, raided the camels and took them away. Yes, and killed the servants with the edge of the sword. And I alone have escaped to tell you. Pagkalisod, bisan ang mga kamilyo, gikawat sa iyang atubangan. While he was still speaking, another also came and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. Mauni siya ang atong gisgotan tong pirmiro ganina. Gagikuha ang iyang pamilya, ang iyang kaptangan, ang iyang tanan nga kaptangan. Unsay giingon ni Job. Ingon si Job, and Job arose, tore his robe, and shaved his head. And he fell to the ground and worshiped. Unsay gihimo ni Jacob sa dihang gikuhaan sa tanan sa mga butang nga niya iyang gidayeg ang Ginoo instead. Wa siya masuko, apan iyang gidayeg ang Ginoo. He worshiped God. And he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return thee. There, the Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord.
Ato kang madayig ang Ginoo bisan na ata sa kalisdan, bisan gikuha tanan sa ato ang atong mga butang, madayig ka nato ang Ginoo. Panalagsaon nga eksperyensya ni Jacob sa iyang kinabuhi. Ato kaning mahimo aron makabatunta ni ining usa kabatasan nga ma-develop kun ang balaang espiritu nakabuyo sa imong kinabuhi. Satan left and caused painful sores to break out all over Job's body from head to toe. Aside nga gikuha ang iyang kabtangan, iyang pamilya, iyang mga anak, gihatagan pagyud og sakit kayo nga mga hubag. Job replied, "If only my anguish could be weighed and all my misery be placed on a scales, it would surely outweigh the sun of the seas. No wonder my words have been impetuous. The arrows of the Almighty are in me. My spirit drinks in their poison. God's terrors are marshals against me." Pero sultian ta mo, mga kapaglaom, kung atong ma-endure ang kasakit sa kinabuhi, o atong matindog ang atong kaugalingon pinaagi sa pagwisiwis sa maot nga pagsulay, ang resulta sa tao nga magpadayon sa pag-alagad, magpadayon sa pagtindog, magpadayon sa iyahang paglaom diha kang Kristo. After all this loss and suffering, Job's family and friends gather around him and console him. They each gave him a piece of silver and gold ring. From that point, with God's rebounding blessings, God starts over. It's a journey, but he ends up with double the number of sheep, camels, oxen, and donkeys. Bisan ang iyang mga anak. Ingon ani ang panalangin sa Ginoo kung makabatunta sa pagpailom. Kung makabatunta sa pagpailom sa atong kinabuhi, kung na ang living hope, makabatunta sa kalipay, bisan tuon gisulayan ta. Kung na si Kristo sa atong kinabuhi, makabatunta sa gugma, bisan nata sa kalisdanan. Sa dili pa ko muundang, doon ako eksperyensya, dito ko sa Malangas nag-principal. Usa ka Friday evening ni Ana, ang among nakulikta sa among collections, maorag yun, 3,000 pesos. Unuman may kabok, akong gibahin-bahin, tag 500 me. Sa dihang naabot ng Sabado, naglibog na ko kung usaon ako ang akong 500, kulang man ipalit og bugas, kulang ipalit og pagkaon, kulang ipalit sa akong tambal. Apan, I was impressed na akong ihatag sa Ginoo. So akong gihatag tanan sa Ginoo, nga wa naghuna-huna kung balusan ko sa Ginoo. Apan sayo sa Domingo sa buntag, dunay nanuktok sa akong balay, kadlawon pa kayo. Wala ko magtuo nga dunay babayi. Apan dili dalaga minyo na. Kadlawon pa, nakulbaan ko. Abi na kugunsa ni. Apa niingon siya, ni ako pastor, kay gihasol ko sa Ginoo, ga dili nako makatulog, hangtod nga dili nako mahatod ni nimo. Unsa man ni? Ingon siya, gihasol ko sa Ginoo, nagingon ang Ginoo nga ihatod nako ni nimo. Wala akong magtuo, mga kapaglaom, nga dunay gamiton ang Ginoo kung ikaw maglisod, kung ikaw faithful sa imong paghatag sa imong ikapulo, kung ikaw mohatag sa imong halad, ang Ginoo magagamit ug labi, laing mga tao alang sa pagpanalangin kanimo. Sa dihang milakaw na ang atong usa ka igsoon, giampuan ako ang iyang gihatag ug akong giablihan, akong nakitaan nga ang akong gihatag sa Ginoo 500, apan ako nakita nga dunay 500, dunay pagilaing 500. Ang akong 500 gidubol sa Ginoo. Panalangin sa Ginoo, mga kaigsuonan, mga kapaglaom, kung kita nagmatinod-anon sa atong Ginoo, dublihon ang panalangin. Ang Ginoo magapanalangin na taunta, kiyahan ta niya, nga magabaton ta sa kalinaw o pagpailom. Mag-ambot ta. Ginoo,
Salamat kayo sa imong pagpakiguban namo. Naglawom kami nga imo nasab kami ubanan, ugma. Samtang among pagatunan na usab ang tupiko sa imong pagkamatinud-an. Naglawom kami nga imo kami karon ubanan. Imo kaming tabangan nga among mabatnan ang pagpailob sa among kaugalingon o gilabi na makabaton sa kalinaw tungod ka ikaw mo'y nagapuyo sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.